Isuksok sa bulsa, no? Oo. Para takugi lang. Takugi lang Dawat ako. na makakag 5. Yes, of course not. Sila rin bahala sa kuha. Pre! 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 May hudto! Pre, di na ako manangin! Mudayon ako! Pre! Pre, di na ni padugayon kung sa'yo gigama da, pre! Pre! Nagunsama ka da, pre! Tara na, mga anak tagmangga! Matay pre, turbo makasa kung pag-ampunan nila ting. Matay, pre, ka nang tinudan na iba, nagunsama yun ka da, pre! Bitaw pre, natulog bitaw ko pre. Amo ba? Tara mo, anak tagmangga, bakod na diha! Tara na, pre! Ay, nagdugay-dugayak eh! Wow, ang tagmangga! Ay. Pre, unsa day klaseng mangga imong gusto pre? Ay, kanang Indian Minggo, pre, kaya pa ba ako katilaw sa kuda na? Ay, kana ra man day imong tuyo diri pre. Kala pre. Pre, asa mas maayo, ako na lang kay manguha, pre. Pre, real talk ni pre. Sa tinuod lang, respeto ko nimo. Kay bisita man kanako, ako may manguha. Okay ba nimo pre? Yun ang believe ko ni mo, pre, kay mo receiver kag tao, mo nang daghang yung mangita ni mo. Sige, kuha na. Sige na. Catcher man kay ka, pre. Ay, ako. Oh, ako na gud eh. Kapita, oy. Okay na siguro ni pre. Okay na na. Isoy in the house. Yeah. So, magmukbang dito karong mangga, no? So, among limpiwan ng mangga, no? Kay murag kabalog ito nga gikan sa lapok. Tapos nagtuod ako sila o nagtuod ko sa Yeah. okay ang inanaon. Yeah, masterpiece mo, eh. So, maghinahinay dito panit, ani, no? Kami kining Indian Minggo ba? Ang ending day gihatag niya Bisaya dayo. Puyok gyud si Master Tisoy gyud. Indian Minggo ko no. Hapit na mahinog guys. Paabot na lang. Katong may mga buros diha. Ug kinsay ganahan diha og mga buros na nangala. Please Subscribe. text lang mo sa kuha ug mo chat. Kinsay ganahan diha. Ari lang ko kay daghang kay Indian Minggo diri sa mua. Ug na may kwarta. So guys, sa mga wa pa di kabalo diha sa mga skill ni Master Tisoy, kung gusto mo magpa-massage, contact lang niya, among ikuan ng contact number. Yes. Gusto man kay imong klase nga massage Master Tisoy? Full body. Whole body ba? Yes. Na whole body day mga kasiyaw. Depende. Malalaki o mababae. Ang babae, likod taman sa paa, tas, kamot, bukton, tas agtang, og ulo. Ang mga laki, dughan, likod, paa o tiil. Ano nga may labot ng babae sa Oh. dughan? Soy. Kay ang mga babae, ili sila dugtan og panuhot sa dughan kay tungod dili kay sila magukas-ukas. Kay ang lalaki man gud, Ah, permanente yung ukas, no? bisag asa man gud sila, lakaw, maghukas.
Mao masudlan jud sila og panuhot sa ilang dughan. Then sa imong pagkuhan Master Tisoy, sa imong pagmasad, unsa man na? Ini amount or naagi kay price gid ana imong pagkuhan? Depende sa mga luoy sa kuha. Ah, sa customer sa Oo. pila ilang ihatag. Ah, Ang ako lang takogi lang. Ah, takogi ra day. Oo. Dili day siya ingon nga kada massage 100, 200 dili day. Dili o. Depende ra sa kuan. Depende ra nila sa ilang paghatag sa kuha. Usa pa muhatag sila sa kuha, di na ko dawaton, ibutang ra nako sa akong bulsa. Ah, isuksok sa bulsa no. Oo. Para takogi lang. Takogi lang Dawat ako. ra makakag 5. Yes, of course not. Sila rin bahala sa kuha. Depende ra nila og pila ilang ihatag nila sa kuha. Good. Ako mudawat ra ko. Kay blessing na gihatag sa Ginoo. Sakto gid na Master Oo. Tisoy. Munang daghang blessings nga maabot nimo kay grabe ka kabuutan no. Tay, dambak. Maudaghan po nakaingon sa kuha na magtukod na ko og para massage. Shop no? Oh, shop oh, ina na shop. Pero wala na ako gipansin kay tungod wala ko'y lisensya. Kay wa na ako nakuha akong certificate massage. Mubalik pa ko og eskwela. Pero bisag di na ko eskwela siguro. Aram po'y modul sa kuha o ganahan magpamassage sa kuha. Kaya ako dili ko mo demand og katawo. Takugi ra jud ako. Maayo din no. Okay, dili ingon nga pag massage automatic kaniya mong bariyan. Sa hatag ra sa kuno. Oh, na may Customer? uban, na may uban na mo massage na walay mga lisensya pero mo demand og tao. Maot man na. Mapila ka ni kabuksoy. Kumsi? Nga pa di ano. Wala na. Wala na, sakto ni. So guys, magmukbang day tagmangga no. Nakay salang silid ay suka das eh. Naa. Ah, good. Pero di kay ko magpalabi og suka kay tungod giulsir bag-o ra ko naulian sa ko ang ulcer na isa Oh. ka bulan kapin. Kana gyud day guys. Napasensya kay mo ano day wala may ka video adlaw-adlaw kay kuan Master Tisoy baguro na ulian gikan giulsir. Yes. Oh, mo na. Pero sige lang kay paningkamutan na mo nga mahimo kad adlaw na may mag-video. Bisag sa ka busy po. Salamat day kay no. Mao na say gihatag sa blessing gikan sa ato ang Ginoo. Ang ato alang pag-ampo. Always lang ta mag-ampo sa atong kagalingon na mapalayo ta sa daotang disgrasya. Lumiyaw yun. Bisa gaslo. Okay ra Pero lamig kayo. bitaw.